Sipat mo? Hindi mo sipat, mabayad man yung mga yara, gay may. Tidak. Hoy! Makawatan ko ah! Oh, bakit naman kayo na? Ay, kagahapon, pumalik ko naligo ba? Ano ba? Yun. Dugdog ka ng mukha mo dahil lamig kayo ng pagkaon. Bukit. Asali na dia bukit. Kau bayad niya? Kau magbayad? Ha? Kau magbayad? Hinang na ito tingog. Ngano ako may magbayad ng ingkay, ikaw man libre ani. Ano libre? Ikaw na ingon na libre ko niya. Ako naman yung itulod. Buang siguro ka. Naunsa man ngano ako babayad nimo? Ikaw na sa barangay na tapos ako ibabayad nimo. Nag-ingon ka ato ta dito. Ubanta nya karon di ako imo ipabayad. Nagana ko sa imo nga uban to pero ka nusulti nga libre yon takan nabuang ka man siguro. Nabuang man siguro istailan niyo oy. Tapos na nagkaon dabi. Gusto magbayad na ni? Kaon lang sa ata. Kaon lang ba? Sa baay da. Sama sa siya panghanggat niya pag mandi kay wala man di bayad. Balon ako sa baton nato. Sama. Kaon. Diyan. Kaon na lang. Hoy, asam dua. Mangi pero dili man tayo nang CR ang dalan sa dili naman ang dalan sa CR. Anong mura mag Hindi ko naman sir. Malibot rami dito sir, tapos balik raman dayon may. Sipat mo? Hindi mo sipat, mabayad man yung mga yara, gay may. mangi Bantay mo ha, kasi sipat mo. pila sa kaminuto tapos nangi Pagdalin. wa naman to mamalik tong dalawa duha ka customer ani nga duha tong tambok na ba to kumakaon na ba itong isang tong babae ba. Katong na to na mangi na sila tapos na mamalik. Sulisan dito, suli. Asam to dua. Wala ban. Sir! Nawala yung dalawa sir. Ha? Nawala. Kumawa lagi. Kumakaw dun dalawa eh. Yung lalaki, parang ano eh. Katong Kawatan babae murag kumakaon gigito. Oh. Devil chicken ba? Oh, Kanina na to. Ano ko kasi mga sundan diretso. Awa lagi. sabi nila ano eh. CR lang daw eh. Marinig ito sila ng agi ba? Kinikinig nga dyan ani. Dito. Ah, tanawa din yun. Makawatan ko ah. Ay mas gitong duwa na isahan gida. Si okay lang. At least gipanggutom siguro to. Wag ito siguro yung mga kwarta ba. Kapuya mo di bayad ah. Liptad na ito na. Ana maganga ka man libre. Libre ikaw nagkuha, nagsali-salita nga ikaw na. Go bakit? Sunod gali dili ka mag-aburban sa ko di malason kay gunaw eh. Sige, malason, ikaw nagbuwan-uban ako. Kasi sige na akong trabaho ay nana, wala ko na sa pod. Ikaw masapon pag ka. Okay. Daw ko sa imong lawas eh. Stop. Sige lang. Nakadalasan ko. Ako na mo day. Ano okay ba? Muna umalansin mo abdi kayo ka. Lagi, gutom ka eh. Ginukog si Itag. Gukod, limutin na nabuang. Siyempre, pero di ko magpapildi sa imo. Nagdala ko ko. Ay, dala ka. Saan ba na? Uy! Dito na ko pag dimulog. Kay binitin mo. Nao. Puya eh. Mo ni Paris. Lamig yung baka gid nila. Si baka. Kaganina baka ang baho pero naman lang na-iplaw. Sama siya. Ay, klase nga pares puro iplaw. Ay, bakit naman kayo na? Ay, kagahapon pumalik ko naligo ba? Makaan naman eh. Ikaw na na eh. Bahala ka din na. Kabakot na na. Ganina bakang baka pa. Karoon itlog na itlog. Kaya magdala ka panuksok. Diyan siya itlog. Wala na ba mo? Mili pa. Para sa
kanang driver o konduktor sa bus, hapit na mo diri sa tuwang San Telmo Paris Overload kay libre mo.